want to know, did you rattle my friends? So much in love in the love dead. What ya? What ya? Ay, Park. Sa may mayo karon. Hindi, gamit na kay Dula basketball ba? At mura ng pandemic karon, dugay kita ni mag-basketball. Dugay na ba? Dugay na, dugay kay gabrihan dia ba? Mapa na nila kuan sa mga kuan din no, pa na-approve ba? Crossover na to din nga taya-taya na ba? Dugay lagay kayo. Yung tuhod, gitaya na siguro na akong tuhod ba? Ako gani magbaklay lang ko di arapita nga maghangos na ko. Dagko na kita, dagko na kita tiyan na ni. Hoy! Ano nga dia? Sa problema ni mo? Inuktok mo ka dia. Ginuktok mo ka. Naglibog lagi ko sa akong kurso nga kuwaon ko. Sa Sa enrollment ba? Sanday mong kanang nasa imong kasing-kasing mo pa. Oo. Unsa man jud ay mong gusto jud ay kanang pinakagusto nimo ba? Nangtang gustuhon jud mo. Sulti man pud na. Gusto mo magsiman pero hindi ko kablog lang oy. Siman, gwapo ka ng siman. Ana naman ako. Practice ka niyo kay katong langoy nga murag bakbak ba? Ha? Ano? Sa out practice nga mulugog man. Ana hit na pay tinghaya di ako. Master ka ni mo langoy, patudlo ani oh. Pero kailangan ang imong kwan, inani pud ka dako yung tiyan kay mulutaw man ka. Lubo ba bro? Sa babida ba? Oh. Mulutaw man ka na. Be, gitari mi dali. Karon kita maglay. Manganta ta, manganta. Data. Guna kana. Nakatambay sa may kanto, nag-iibig na kung ano-ano. Nagaan mga araw. Karon nga na dia. Gitara niya! Hey, kasaba-saba mo na nga tug pag mataw diri katulgom to saba kay mo. Yabag ra mura ra pariha mo na ko kagwapo mo kanta. Sanday na nga. Wala na ba ninyo diri ga? Unsa na po kay kabuang ani niya oh. Duol ako ni Ay, Duol ako ni siya diri. Unsa na po unsa na po kay kabuang ani niya? Style na eh. Paminawan na kay unsa na po kay kabuang ana. unsa man gyud inyong gihuna-huna day nga muro mag Kailangan siya lagi yun, naglibog siya unsay yung kuhaon nga kurso. Siman untay ang gusto pero di siya kabalo mo lang mong tudloan nga ana-ana ra man. niya patung atudloy inyo langoy kay tudloan po ako balak. Iyay ka. Ay, Dali balak kanang na mga kita. sima na anay timsong. Ay, kita. Timsong nga balak ba? Ah sige dabi, sampuli. Oh, sampuli Kabalo ka na. mo kita na niyang kan boy. Ito lang testingan. Ah sige. Ana. Makasabay ba ko na yan? Kinahanglan og magbalak ug mupuy mo tindog pagyud. Kay aron So mutindog pud me. Oh, lingkod lami. Ati aron mahinaw mo na ko. Moral garmi kani audience. Sige. Ana ginaho. Ato ba man ka sa audience balak ko. Dali ka tubang dapit, dali ka dapit ya. Na. Dawe. Ana na ho. Gitare. Utensils. Ulok. At din. Dungog silingan. Pling the bilat. Bastos. Singing the bisong. Kadungog silingan. Pulling the hulbot. Nahulbot na, kasi nahulbot. Down to the kibot. Nahulbot ng kibot. And what is iot? Sa tuhan. Iot Bastos. here. Iot there. Therefore, iot is full of happiness. Tudluan, dali mo Bastos. bastos. Sa bastos. Bastos man na yung Sa bastos. Lingkod ako. Lingkod ako kay Bastos man to. Unsa man to? paminaw ay bastos ba? Unsa man to? Unsa man dabe? Utensils. Oh, Unsa man na? Dili na kay na bastos ng utin. Napulo ka silors. Siman ba? Napulo ka siman. Wala dito niya. Bastos. Pangaag. Di ka lang mo sa to. Ulok. Oh. Dim. Unsa man na? Unsa man na? Oh, bastos. Tanawa sila. Boy, Baka magyud ang uban. Banga ka naman Bernard. Oh, naunsa ba nga ba Mo tanawa na English day. Oh.
Pling dabilat. Nabilat na. Oh. Nagduwa ba sa baybayon ba? Baybayon, Ah, bilat. Oh. Sus, baybayon. Tarungan ya kay masig mamahal tana. Singing dabisong. Tara. Samtang nagduwa sila sa baybayon, nagkanta-kanta po sila ka ng buyog, babuyog. Zarawa. Diba? Sa pa dito. Puling dahulbot. Sa hulbot. Sa hulbot. Gibira ba, pul. Ginulbot. Antibuok, baruto, barko. Ah. Hulbot ba, tibuok? Hulbot day. Oh, hulbot. Ang hulbot. Nya sunod. Down to the kibot. Sa kibot. Birahaw ng barko pa dong dito sa kilid ba sa pantalan ba? Ilan ang kahanan ba? Kibot mo na diha. Alay. Sayon. Oh. Pag panganaw na lipay kasi sila, tanaw sila sa mga batanon dahil nga dito, ana. And what is iyot? Ay, iyot. iyot. Sa mga iyot. Dili, unsa kuno ang mga batanon, yot ba? Bastira kayo eh. Iyot here. Ay, Oh, mga batanon dire. Kadaghang Iyot there. Mga batanon dito. Napalibutan. Ori, iyot, lipay. Kadaghan mag iyot na. Therefore, so, iyot is full of happiness. Ang mga batanon, puno sa kalipay. Ari na ako kung saan ako. Mahal tanan. Nahutdan ko laway na. Abi na ako. Ako to akong, ay what is money? Palit to. Snack out of cook. Oh. Palit to cook. Kanilang card gamita kay para ba? Waman sila. I-swipe dia kay mo abot ang cook dia. Kanilang card gamita kay what is money? Ilan? Gcash na. No, G. Gcash yun eh. Gcash na. Shield man lagi ni. Mani, shield go mani. Koy ayo ni. Gcash oh. Oh, go. Go. Oh, tira yapon. Awa. Be, magikas ang cook be. Ay, Magikas ang cook. Tsaka na pag palit na tugkok. I-swipe ra na asa man mo i-swipe. dali ra ni. Grabe. Pidagan na ginabalaan dyan niya. Grabe ni abilidad ba? Ay. Nagna, mo magic. Magic. May mo. Eh, di pa ni kuha na yung magic. Uy, baso. Baso, Saan ay, to baso. Ay, Saan mo simple baso? rin ang baso ana. Sa baso. Palit na punta yung baso na. Muswipe gi ko utro ana. Gina. Baso, bago nga baso. Oh, bago. Nya amuan na na. Ay, what is money? Maliit na bagay. Sige daw. Gina be, be. Oh, na to be. Grabe, biliba dyan ako ni Boy. Baso. Saludo jud kuha ni niya. Ay, Unsa na pit. mo na diha. Di basta-basta ni. Ay. Basta ni. Di ma-break ang record ani. Unsa kay Tsaka kina-adman ani. unsa kay dili mabalaan ani niya no? Kamo wa mo kong binlis nyo lolo god. Ana de kay bilig sa Nakakaanan lolo. Unsa bibilin sa mo lolo? Mga magic. Iya, di kan sa kong lolo. Magic sila. Ibili na niya na sa mo. Ay, Ibili sa mo. Asa man ka padulong? og kinsay mauna na to, binili na ilang ta. Katuwa ko sapatos nga bago og mauna ko bilin do ko. Katong imuhang bag-o nga tumpulo nimo mauna kay bilin to na. Binili na yun. Binili na Di manginom na tayo, manginom ta. Ano na tayo? Bilin-bilin Oh, na? Oh. I want to know, did you rattle my friends? So much in love in the lab with it. What the heck?